nga ng taon nga ni Juana. May bagaan na magsagbo to. Bunahon ka nila, mahinlo ni. Bay, tabangi ko bay. Ngano day bay? Ngano nga magtabang nako? Aga ato lagi mga anak bay. Ngano man day bay? Nangabuang na lagi tong atong mga anak bay. Sus, mao na lagi. Tanaw ko lagi ni lagi. Tanaw gagahis ang anak na buang na hinuon. Ano sawa naman nato bay? Atong ato bay kay tatong batambalan kay basig mo sa mo tong kagiring. Pagdagay kay mamahit naman. Ata, ato ta. Kana. 1 hour later. Tanawa bay. Tanawag ka kung anak bay. Nagmap-map nas bungbong. Sus, tanaw lagi dong. Naon sa naman taong ka? Kabuang naman kagay dong. Unsa na nadaan na mga panggala sa mga nabita mga riyadong. Unsa man na nato bay? Kanang atong mga anak bay. Ato lagi ng gapuson katong patambalan. Asa man pod? Atos ka, Juan. Katong may albularyo ba? Ayaw kay di na nasani ba natong anak nangabuang na. Awa sa man itong patambal na bita. At tutas ka Dr. Palbak. Aw da? Dalawi, hari. Gapuson. Pagsata. One hour later. Kung na rin magpatambal na kay banhaman kayo. Dok! Dok! Oy, unsa man? Sabi nito yun ninyo. Magpatambal lagi may dok sa among anak kay nabuang sa email. Oh, pasudan dere kay ato nang operahan. Hay, pirahan. Nga, pagsakit nga niya sa utok naman ang pirahan mo, Dok. Pagdali kay ato nang operatohan. Ganun yung nanggigtan. Mamaak lagi, Dok. Grabe ni pagkabuang nga. Kasi tanga kay ako sa injectat para kalma. Kana ko unahan kay mamaak na. Tanawa, naluya na. Ang tanga na ng kapos. Kaya po sunod kay napuang na dumayo. Ipi kayo di mong inject dok oh. Saan ning imong gi-inject dok? Basilin? Di, injik mo ko sa iro. Imo ning gihimong mga iro ning among anak dok. Mugay nang gigamitan ako para injik sa iro. Karon epektibo kayo. Tama ba dok? Okay lang dok kay ipik man pod. O sige. Tangtangan ng gaay niya, paigdaan ng duha kay. Sir, palinggo sa mo ka, ako sa operahan yung mga anak. Ano mga pirahan man yung mo, Dok? Nagsakit niya na ng utok raman. Di man sa tiyo nagsakit niya na. Ay, lagi supak, dara ka ako doktor. 20 minutes later. Ako na ning bipihan na ramang concentrate ako dari. Ay, 50-50 man. Ano 50-50 man na dok? Unsa na nga akong anak dok? Kamatayon na din na dok. Di man. Yang dogo, nis-os. Tungod sa iyang pagkabuang, muna 50-50 na lang. Di dok. Wala rin kaya po na dok. Kay 50-50. Di lagi. 50-50 na lang. Ano nagsupak? Ako doktor. Patao na ito pa. Ako ng partuhan. Ayay! Nawa man yung heartbreak dari. Ara ko na ba? Ay di ara! Nibali na yung heart sa auto. Ano naman, Dok, na ang iyang heartbeat disakta mas iyang utok. Kung sabi sakit ang anak. Secret, muha palang imay di. Buhata lang tanan dok. Kay para maayo lang ang among anak. Okay, ako yung tikrasan na rumayo.
tatawarin yung anak sir. Maulihan na na. 1 hour later. Dok! Nagbuka lagi, Dok! Hindi lang dextrose, Dok! Nagkabala ka sir. Wala lang ginawa. Tatawad niya na. Maulihan na na. Aw mo din na, Dok! Mari nang ginhawa na, mari nang nabukal-bukal ang dextrose. 20 minutes later. Saan mo hanap ng kirkirig mo, Dok? Nasaan yung anak? Okay na ni. Agtambal. Isa ka na sa utok. Ako na yung tagtangon. Tatawarin nyo. Kaya nagkatataod niya na. Mubangon na. Sige lang, Dok. Ang mga pabutong na umata na yung anak, Dok. Kaya ayaw naman kana sila. 1 hour later. Lah, ngano naman may diringin na ni Mamong Purma? Amo lang yung mong gidari sa ospital na. Kaya nga buwa mo si Emil. Wala na mo sa ospital mong gidari rin. Pa, I love you pa. Dilati ko. Gaya kag o. Hindi na ka na kung ayok email kay makabuang na. Di na layo ka mag-ML pa. Okay, maayo noon. Ayaw na pagutom, kaon na sakto kay mabuang iya kag balik. Dok, pwede na may manguli, Dok. Ayaw na makanihong anak, Dok. Pwede na may manguli. Pwede naman uli. Kaya nangahayo naman yung mga anak. Tana, may pwede na ko na tamong muli kay ayo na. Kadali kay latiguhon ti karon. Kaya ano kag o. Yo! What's up mga kalubag? Salamat dahil kayong gihuman og tanaw ang Video! Shout out time. Shout out ko kay Maria Marci Kabilaw, Justin Rose Dano Bigkas, Binibining Monica Galo, o shout out ko ni Arbol Vlog o ni Wendelin Anyos. Okay, shout out sa ko ni Lobejin Aukis, Shinami Binondo, o ni April Rose Garsola, o ni Fatima Istusi, o ni Shane Sabal Saison, o ni Gladys Lintiha. Oh, thank you kayo. Kisa to wala pa makasubscribe sa mga YouTube channel, please subscribe. Tapos inyo i-click ang notification bell para updated mo sa amo ang bago nga mga video. Thank you kayo. Salamat.